Kada sa. Uy, asa ka? Ato daw tikas lagi daw. Chick ka diha, malabgan ka diha. Ari diri, na. Tanaw tas girl. Tara. Ta. Tas girl, bantay basa ha. Labang ano ka? Uy, baboy. Tingiti ka. Naa. Bantay. Ay, di ni manglabok. Masahala na sa ka. Bel sa na ka ba? Si. Tara oh. Gidang luga gyud eh. Tindog. Tindog. Na, buyag. Ah, okay. Hindi ko kaya yung tiyan. Mm. Anak. Na, kung ano? Tutoy? Ngihi Miguel. Dito niya kayo. Mm. Ang didit. Didit. Si Adura, oh. Lagi. Kinanglan na gid ito nagbalayan oy. Ini gusto ko. Bumi ko siya diha. Ini pwede. Ano mo yung naig salog-salog. Ato ka nang kuan no? Diri ra didto na ta magbuhat or waton sa natong manganak ni ani diri ni nanganak sa una. Oh, ini. Ako po ninggi. Kuan, salog-salogan. Ano donut no yan. Salog-salog. Aswang. Pwede ra nato na kuanan. Yung pagkadag-dag ko sa ito eh. Dito ato. Lata na oh. Kay nasungko na mag-iyang tae. Mao lagi? Ano na ako ko ni paggawas na ako, dito na ako ihukot. Sige na kung hugasan. Light ka dra. Sakto. Murag mas maayo ato ni mo ni andamon daan. Mong yun, mag-usta pagkandingan, anda mo nung payag ano. Mhm. Salog-salog yun. Pa-construct na. Diha,